Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, karon namaligya mi og nanglibod mi og kanang turon, saging turon. Okay. Nami diri sa Saniday. Nami sa Marag. Nanglibod mig saging turon. Sobra mo saging. Para snack. Kay guys. kapoy na kayo magsigtambay bitaw niya. Wala kay diyot, wala makuot. No, nya. Lain kay nang mag-crave bitaw ta nga. Wala tay kwarta makuot na kwarta ba? Nya mag-crave ta hilasan ta no. So yes. May diri. Halina na mi ganiya guys. Yes. Maligya na laman mi kay na may kwarta. Dugay pa mi makatrabaho balik. Kamo na yung lockdown. Kuda na yung COVID. Palagot na yung COVID. Init kayo no? So ito may atong unahan kay mangita amig mga tao nga. Siyempre mo palit, unsa pa man di ay. Ay natug ka. Kiinit sa panahon. A few moments later. What's up, Koke? Nagbalik ka na. Gago. Turon, saging turon. Turon mo diha, bala mo eh. Hey guys, tanawan ninyo guys, among naagian daghan kaayong sayuti. Look. No, daghan siya kaayo. Dili nang namo. No, daghan kayong sayuti. Amazing. Oo, nasagid mi guys hapit sayuta. Ilang sayuti. O dara o, sagyad day jud. Na, daghan kayo sulog sayuti. Init kayo. No, init jud kayo among giliburan guys. Muna naman kumi sa bukid. Nami sa Marag. Sakit kayo sa mata. Hi. Palit na magturon. Turon. 5. Turon mo diha. Nako'y crush ati kay mo palit sa turon. Char. Oh, katong dito. Na-crush na siya nako. Paliton nga ka ato day. Ho, naku. Ay, wala may tao. Ha? Nakapaguro sila. Ha? Turon. Hal. Pila na yung mangga? 5 palit sa turon. Tag 5. Saging sulod. Cambio ito. Oh. Ilis naman ta. Nita. May trabaho. Nawa mang turon. Wala ting kubit sa garang pag siyudad taon trabaho. Turon! Nabay mo palit? Sure na jod? Duwa na gyud? Mabuti pa yung paninda. Mahalin. Huwag ka ba eh. Kawago ba? Inom pa ka gas. Hey! Hey! Bahumog ta eh. Bumalis ako ginda. Bawag tayo, di mong pwede maninda. Tasa, Eh, taron! Turon. Taron! Awesome. Taron! Oh? Turon! Turon sa mata! Mata eh. Lita. It's the light.
Init kaayo. So hot. So hot, Ran. Yun. Angat ron kayo. Angat. So guys, naami diri sa kuan karon, Kambayanan. Sama di diri oy. Kapoy, kapoy mi. Kuya, palitin mig turon kuya. Tag 5, saging turon. Siya mo palit kay kuya. Day. Bani. Hindi siya mo palit kay kuya. Uy. Picture ko dai dara. Sorry pa namo niya mo ang tinda karon no. Iskut dali. Basog mahurot na mong tinda ron. One hour later. What up guys? So wala na ko ka-film kaganihan no. Kay nahulog akong phone yan. Napalong. Nya out of 100 ka saging lumpia, saging turon. Yeah. Saging turon, ang nabili namo is kanina lang siya. 7 ka buok. So, 7 naman lang siya ka buok. Mo balik lang sa among agi. Ipangkapoy intaw mi og bagtas uy, gikag marag padung ni kan tipla, no? Kapoy kay bagtas pero kay kinahanglan man ta og kwarta, mang yawat gyud ta nga naagyo tay mahalin, no? Sige nga, maura to og thanks for watching and please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! Bye.